Naon tayo nga ba nga pwede sulod ng sakyanan nga. Pwede na tamang hakon. Dili kay para makaano ka ba? Maka-plaster ka og katong canopy gani niya. Sir, pagtina na daw, sir. Klaro ka po ito. Mama na akong trademark sa akong mga subscriber, mailhan ko nila. Hay mga kauban. Ito mga ubanon. Hay mga kauban. Kauban, di ba? Kay kanang kasama. Kumpanya. Ah, kasama ba? Hay mga kauban. Kauban mo yan. Kauban o kalaban. Kalaban na lang. Kauban lang kay. Kauban ba? Kauban. Kailangan gidahingan sa Oh. mga YouTube. Hay mga kauban na napunta dyan sa asa man ta. Mag-uban-uban na punta. Hay mga kauban. Nato diri sa atong first nasod sa camping Sahara. vlog. Nato diri sa atong first camping vlog. Mag-uban-uban ta kay atong i-visitan. Ano sa talab? Sunridge. Sub-Sahara Sunridge. Ay maghimo di ko entry dito picture magkuan ko. Sub-Sahara Pero dili Sunridge. video kuan lang siguro. Kanang ginaunsa ka na nila no kanang kanang mo gawas tiger ba o kanang mga Iyay na love. mo gani asa nila ginakuha na siya. Lingaw-lingaw na lang ta ni. Oh love, tanaw love. Pagpakaon kita kuan. Oh, gapo. Lingaw-lingaw, lingaw-lingaw ta guys. Mga kauban. Oh, nag-screenshot lagi. Ambot lang. Ay basi na pislit nimo dira. Ay, Dira man siya this una one? naka-connect. Oh, dira man siya first naka-connect, di ba? Yeah. Maybe. Dali ta kay. Dos na. Dapat mo na may intro love. Hi mga kauban. Mag-uban-uban na punta sa another episode. Ano ba? Dili another uban, another ibot. Murag katong sa gentry ba? Hi mga kauban. Sundugin. Uy, wala pa inana. Hi mga kauban. Bisaya man siya nga kompanyon. Mga kumpanya. Mag-uban-uban na punta sa ato I-mute lang niya kay. Nagan kay kong tingog diri. Yapil ako na sa mga birol. Nindot ng playlist no? Kana pwede rin na siya i-play sa lugar ba niya? No, na-pick up. Dili na to may balance sa video kung pila ta ka oras nagbiyahe. Naman tayo hapit-hapit. Ha? Natin hapit-hapit. Ah, 3 minutes